Bisan sa pagpatuman sa price ceiling sa bugas, nagpabiling taas ang presyo sa bugas sa Bangkeron Public Market sa Davao City. Samtang ginamonitor na sa Department of Trade and Industry ang mga warehouse batok hoarding. Sa General Santos City, gisita ang mga tindahan nga wala mituman sa price cap sa bugas. Ani ang report ni Jandy Esteban. Base sa monitoring sa Department of Agriculture ug Department of Trade and Industry Region 11, taas gihapon ang presyo sa bugas sa Davao City. Kinibisan sa pagpatuman sa Executive Order 39 ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga nagmando nga dapat dili muusbaw sa 41 pesos ang presyo sa regular milled rice, samtang 45 pesos sa well milled. Dinhi sa Bangkeron Public Market, anaa sa 50 ngadto sa 57 pesos kada kilo ang presyo sa bugas. Dinhi sa pwesto sa retailer nga si Francis, doon na pa sila 15 kasako sa well-milled rice. Doon na po sila 35 pa ka mga karaang stock sa bugas sa ilahang bodega. Dili pa sila makapaubos sa ilahang well-milled rice nga presyo, gumikan mahal pa ang ilahang kumprada. So sa karon 50 pesos per kilo ang ilahang baligya sa well-milled rice. Malugi pa mi. Munang untag mga tagahan pagtaas-taas po na kuhan po kayo para makabawi-bawi pa po. Di pa usab daw makatuman sa maong mando ang rice retailer nga si Daniel kay malugi pa sila og kapin 200 pesos kada sako. Lisod kay kuhan ma'am ka nang magbagsak mi diretso og presyo. Malugi mi, dili mi kabawi sa mong puhunan. Pero alang sa mga consumers, nagpait na jud ang mga kuan tungod sa nagmahal kasi pwede pa magubos pa ang presyo basig makaya pa dapat mag 45-42. Sumala sa DTI, muhatag pa sila og 7 ka adlaw nga lugway sukad sa implementasyon sa EO 39 adlong Martes. Una nila kini ipatuman sa hingpit. There is this directive from our DTI head office na price monitoring lang jud muna for the first 7 days. So more on profiling sa or kinukuha natin yung mga information sa mga buying price at selling price nila in the market, and then ano yung source, local or imported. Gawa sa retailers, gimonitor na sab ang mga warehouse sa bugas aron masigurong walay hoarding ug dili mamanipula ang presyo. Tulo ka warehouse sa Davao City ang unang giinspeksyon. So wala namang hoarding, only that ang buying price nila is really mataas, and reasons given by mga warehouses or mga suppliers, lalo na yung mga importers, because lean season, since July kasi walang harvest ang ating local farmers, so minus ang supply for our locally produced na mga rice, and the harvest season will start next month, October pa. Sa General Santos City, pipila ka mga tindahan ug bugas sa General Santos Public Market ang nasita sa mismong market administrator human wala mituman sa price ceiling sa bugas. Hinuundo na sa mga voluntaryong mituman. Kundi yung baba, multa mo daw, sarado. Gani sa ikaduhang higayon, ugaling dili gihapon mutuman ang mga rice retailer, posible matud pa silang mapasirado. Among gipatarong nila mga tag price, nga dapat utro ni mga tag price, and then from time to time nami enforcer magmonitor. In case nga magbalik sila sa dating presyo, ipadlak na muna yung pisto. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.